Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko na atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo, pitsa 19 niining bulan sa Disyembre. O kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado. O kadalas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag. Sa DYAG Haperidyo Sagay, madung ako kadalas 4:30 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo. Sa DYCM Cebu o DYCM FM Bugo, madung ako kadalas 4:15 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo. O ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. O karon mo kining atong pagsimbang ato sa tong buhi nga Dios, o karon atong awiton ang awit nga naguluhan, magaduol ako og ni ako o Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw ragayon ang dalang mangit-ngit man gayon kinikalibutan busa Dagina kami ni ako Dios ni ako inabuhi ko ihalad kanimo ni ako Dios ni ako Lihukang Espiritu ni ako. Magampo ta Ginoon Dios langit no namong amahan ani na usab kami nining taknaa sa kabuntagon nagasimba kanimo og nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo ingon nga buing halad og hinang puna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo amahan takus ka nga among pagasimbahon pagayukbuan pasidunggan og pasalamatan kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios dawata ug panalangini kining among pagsimba karon nga na kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami sa among paghalad kanimo. Ug karon adto na sab kita sa paghatod sa 10 mga halad
kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang ka na sa platito. Ug unya pandungi ka na sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nga na kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan. Ani ana usab ang imo makatauhan karon. Naghatod na usab sa ilang kinasingkasing nga ikapulog mga halad alang sa pagtabang niining buluhatona. Amahan ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka. Busa panalangini ug tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga naghatod sa ila mga halad. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. O karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo ug andama na ang biskwit ug ang tubig ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sa matag kaon ninyo nining pan ug sa matag inom ninyo nining kupa gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug muinom sa kupa. Diyoteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitnong amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa tananamo nga mga sala sa pulong sa naunag sa buhat. Ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Jesucristo. Amen. Ug karon ato nang pagkakuptan ang pan o biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, ug ipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iya matinunan. Dawatan ninyo kini ug kana, miingon siya, kini ang akong lawas. Lawas ni Kristo, ato nang pagkakanon ang pan o biskwit. Ug karon ato na siyang gunitan ang kupa sa atong tuong nga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan, siya mingon. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Dugo ni Kristo, ato na siyang pag-aimnon ang anaa sa kupa. Ang katahong sa presensya. Magampo ta langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ini nga among communion di nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Jesucristo. O Dios, tabangi kami nga sa pagi ni ini, padayon namo masangyaw ang imong pulong ngadto sa daghang makatawhan aron nga daghang pa makatawhan nga mahigmata ug mahibalik diha kanimo. Ug samtang kami magapadayon sa among pagsimba karon, itugot ngang imong balaang espiritu magapanglihok karon ug maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mapanalangin, ug ablihi ang amo makasingkasing karon andama kini
nga mahimo na sab nga kapugsan sa imong pulong aron nga kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. O Dios, dalay gon ka sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Akong gayon tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong ato mabasa sa basahon sa Lucas kapitulo 8, bersikulo 19 hantod na sa bersikulo 21 nagingon dini. Unya miadto kang Hesus ang iyang inahan ug mga igsoong lalaki apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Hesus, atoa nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsoon ug buot sila makikita kanimo. Mingon si Hesus kanilang tanan, ang akong inahan ug mga igsoon maukadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Mao kini nga tuminsahe kon balanong pulong nining takna ug kini giuluhan ang inahan ug mga igsoong lalaki ni Hesus. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan. Mga igsoon, ang inahan ni Ginoong Hesus mao si Maria ug si Ginoong Hesus duna usay mga igsoong mga lalaki. Kay si Ginoong Hesus mauman ang kamagulangan sa mong pamilya sa ato pa, duna siya ay mga igsoong mga lalaki o mga manghod niya, ug ngani duna usab siya ay mga igsoong mga babay. Ug kana mga igsoon, ato mabasa din sa basahon sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 19 hantod na sa bersikulo 21. Na natural kana mga igsoon nga mubati gyud og kamingaw ang inahan ngadto sa iyang anak ug ingon man usab ang mga igsoon. Kay pamilya gud mga igsoon, natural kana nga ang usa ka igsoon ug labi na gyud ang usa ka inahan nga duna gyud kay kamingaw sa imong anak. Na si Ginoong Hesus mga igsoon, nahimulag kang Maria ug sa mga igsoon niini nahimulag siya sulod na sa pila ka mga adlaw o ka pila ka mga bulan, mao kana nga gimingaw si Maria ug ang iyang mga manghod o mga igsoong malalaki. Unya sa pag-abot sa inahan ni Ginoong Hesus kauban sa iyang mga igsoong mga lalaki, wala sila makaduol kang Ginoong Hesus tungod sa kadaghan sa mga tao. Og may miingon kang Ginoong Hesus, atoa nagtindog sa gawas ang imong inahan ug ang imong mga igsoon ug buot sila makikita kanimo. Og miingon si Ginoong Hesus kanilang tanan, ang akong inahan ug ang akong mga igsoon maukadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Mga igsoon, nagasulti si Ginoong Hesus niini sa espirituhanon nga kahimtang. Nga sa espirituhanon nga kahimtang, ang mga igsoon ug inahan ni Ginoong Hesus maukadtong namati sa pulong sa Dios ug nagatuman niini. Sa ato pa sa diha nga ang tao mamati sa pulong sa Dios ug malipayon nga magatuman niini, isipon ka nga pamilya sa Dios, isipon ka nga iyang anak ug isipon ka nga iyang igsoon ug sama ka sa suod nga higala sa Ginoo. Kay ang tao gud nga maminaw sa pulong sa Dios ug magtuman niini, duna kanay ligon nga relasyon ngadto sa Dios sa espirituhanon nga kahimtang. Mao kana mga igsoon, nga sa atong tagsa-tagsa ka makinabuhi, importante gyud kaayo nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo ug magatuman niini. Kay kawang ang pagpaminaw kun dili nato tumanon ang pulong sa Ginoo. Busa ikaw ug ako kitantanan gikinanglan gyud nga mutuman sa pulong sa Ginoo nga ato nga nandungog. Gikinanglan nga makita ang makausaban sa ato makinabuhi. Gikinanglan nga naa na nato ang pagkamanggiluluyon, pagkamatinabangon, pagkamanggihatagon, pagkamaygugmaon, paglikay sa mga buhat sa sala, paglikay sa mga bisyo o uban pa nga mao'y makapahugaw sa kinabuhi sa tao. Kay kini mauman ang kabubuton sa Ginoo, maumani ang pulong sa Ginoo, gikinanglan nga kining tanan ato nga iaplikar sa ato nga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi mga kaigsoonan. Mao kana ang kabubuton sa Dios, mao na ang iya mga pulong, busa dili nato na ipalabay nga kawang sa ato nga mga kinabuhi. Og mingon ang Ginoo nga samtang kita malipayon nga magatuman ni ining tanan, mingon ang Ginoo, giisip ta niya nga iyang pamilya, giisip ta niya nga iyang igsoon
o kadto mababay nga mga gulang na giisip sa Ginoo nga iyang inahan, basta kay malipayon ka nga mutuman sa pulong sa Ginoo. Pero kung badlungon ta, sa lawayon ta, wa ta mausab, wala mabag-o ato makinabuhi, nan dili usab ta isipon nga kapamilya sa Dios. O kung dili ta kapamilya sa Dios, dili ta mga anak sa Dios, wa tay katungod nga makapanunod sa gingharian sa langit. Busa aron nga kita, ikaw ako, dunay katungod nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Makapanunod kita sa gingharian sa langit. Gikinanglan nga kita mahimong mga anak sa Dios. Mahimo tang pamilya sa Dios. Og ang ilhanan mga igsoon nga kita mga anak sa Dios o kapamilya sa Dios, sa diha nga kita maminaw sa pulong sa atong Ginoong Dios. Og gikinanglan nga di lang kay maminaw lang ta, kundi gikinanglan nga mubuhat sabta sa kabubuton sa Ginoo. Og samtang ang tao mubuhat sa kabubuton sa Ginoo, dili lang ta isipon nga pamilya sa Ginoo, dili lang ta niya isipon nga sama sa suod nga higala o sa suod nga igsoon, kundi isipon sabta sa Ginoo nga mga buutan o panalanginan ta sa Ginoo. Pauswagon sa Ginoo ang atong kinabuhi samtang nagpaabot ta sa iyang pagbalik kay kini saad sa Ginoo. Nagingon ang Ginoo, unaha pagpangitang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi uyon sa iyang kabubuton ug ang tanang mabutang idugang nganha kanimo. Mabasa kana sa Mateo 6:33. Mga igsoon, klaro kaayo, tataw kaayo nga duna gyoy maayong samputan, duna gyoy maayong resulta sa diha nga ang tao kanunay maminaw sa pulong sa Dios ug magatuman niini. Mausab gyud ang kinabuhi nato nga mga tao samtang kanunay ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios mao ni giya, mao ni silbi manual sa kinabuhi sa mga taong Kristohanon aron nga ang ato makinabuhi mapahiluna gayod sa insakto nga pamaagi. Naniining gisulti ni Ginoong Hesus mga igsoon nga ang iyang inahan ug mga igsoon mao kadto namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Wala kini magpasabot nga wala na ang kuna sa Ginoo ang iyang inahan og mga igsoon. Igsoon gyapon niya kadto nga mamatawhana og iya gyapong inahan si Maria. Apan diha lang sa tawhanon nga bahin, tawhanon nga kinaiya, igsoon gyapon to niya tong iya mamanghod og iya gyapong inahan si Maria. Pero sa espirituanon nga bahin, ang tanan nga nagtuman sa kabubuton sa Dios o kanunay namati sa pulong sa Dios, giisip sa Ginoo nga iya usab nga mga igsoon o iyang mga kapamilya. Sa ato padaghan kaayo ang giila sa Ginoo nga iyang mga igsoon. Daghan kaayo ang iyang giila nga iya mga anak. Daghan kaayo ang iyang giila nga iya mga kapamilya. Kay daghan man ang mga tao nga naminaw sa pulong sa Dios. Og nahinaot ko nga nining atong pagpaminaw sa pulong sa Dios, nga mulahutay gyuta niini mga igsoon, nga mupadayon gyuta, nga bisang pagdunay mga babag, nga atong iwakli ang mga babag ug mupadayon ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay kini dako kay katabang sa tuma kinabuhi aron nga kita mahimong ligon sa mong pag-alagad sa Ginoo. Mga igsoon, nganong ang uban nga mga tao nga nangalagad naunta sa Ginoo, naluya sila. Nganong nga sila wala makalahutay. Nganong ang uban mibalik sa pagbuhat sa sala. Nganong man wa manila gahini kanunay og panahon ang pagpadayon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Busa ang tao di ay nga maminaw kanunay sa pulong sa Ginoo, makalahutay siya. Apan ang tao nga muundang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, mahibalik siya sa kanhi daan nga kinabuhi. Ang iyang daan nga kinaiya mahibalik nga naman wala may giya ang maong kinabuhi. Sama bitaw sa sakyanan mga igsoon, kung ang sakyanan dili na matubilan sa gasolina o sa krudo, unya maughan siya, mamalhan, ang resulta diha among sakyanan di nakaandar. Dili siya makapadayon sa iya nga maong biyahe.
ingon ni ana sabta mangiigsoon aron nga makapadayon ta sa ato nga kadasig, sa atong pag-alagad ngadto sa Dios, sa ato nga maong pagpaduol kanunay sa Ginoo. Importante nga mugahin gyud ta kanunay panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ayaw pag-ingon nga ang Biblia ako na nanamemorize, di na ko sapayan pamaminaw ana, kay nakasag-ulo na ko ni anang tanan. Dili ta makasulti ni ana mga igsoon, kay kung wala kining mapulunga, dili ta malig-on, o kung wala kining mga mapulong sa Ginoo, dili ta makalahutay ni ining among pag-alagad. Hinumdumi ngang atong kinabuhi nagkinanglan sa Espiritu ng giya, mao ang pulong sa Dios. O gusto sa Ginoo nga ang iyang giya magpabilin nga giya o dili lang sa dalungan lang taman, kundili doon nagyutay mga aksyon sa ato makinabuhi. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo akong ganyan tanan sa pagpangluhod, nga itong doon ay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo, nga itong doon ay problema isalig sa Dios ang tanan ninyong pablisingan andaman na. Kay magahimo na sa bako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo og sinatia. Si Ginoso Kristo ang ato mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian mo sulbad sa mga problema. Magtagbo usta ng Panginanglan og magatubag ni ini nga maong pag-ampo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langitnon, Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga kami imong isipon nga imong pamilya sa diha nga kami kanunay mamati sa imong pulong og andam nga magkinabuhi ni ining tanan og ikaw magpanalangin kanamo. O Dios, pasayloa kami sa amo makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat, hugasay amo makasing-kasing og imo akining putli sa imong atubangan. Og panalipli kaming tanan o Dios, og kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagways makadautan, og sulbara ang among mga problema, og tagbo ang among mga panginanglan, og bubui kami sa imong mga panalangin. Labi na o Dios sa mga katauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilang ikapulog mga halad og ang pingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayo panuguban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios ang nag-antos sa high blood, diabetes, arthritis, cancer, goiter ulcer, sakit sa baga, sakit sa kidney, sa atay, sakit sa kasing-kasing, COVID-19, buta, bungol, bakol, amang, sanla, malaria, dengue, insomnia, prostate. Mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoo Kristo akong ginginlag giabog aman datang espiritu masakit o mabalatian. Gula kamo pahawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanang kamot alang sa mga milagro. Og baguha o Dios sa hingpit ay imo makatawhan og himuang ang tibok pamilya, maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sab ang kalinaw ni among nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini Dios makasamok makatalagman mabalatian sumagubat o kapobrihon. Ugamo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pang makatawhan gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan. Humuka o Dios ang damay lamang kasing-kasing aron nga sa diha nga sila mawalihan sila mahimo matinuuhon kanimo. Og kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa mga katawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit nini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw gabi labi na nining adlaw Domingo nga ang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod pagpanalangin amo na usab nga mambitan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og manghalad tabang og donasyon alang nining bulatona. Akong gipasalamatan si Rosalinda Limikit sa Purok 3, Palok, Maragusan, Davao de Oro.
Ingon man sab ni Matilde Samputon sa Buoy Tagbilaran City, ni Aileen o Chris Angkog, ni Rialyn Samputon sa Tagbilaran City, ni Ramonito o Gribika Kulitana uban siyang pamilya sa San Isidro Merida Liti, ni Nelson o Cheryl Ballestero uban siyang pamilya sa Canlas Antiquira Bohol, ni Nilda o Ili Langamin sa Dumlog Talisay City Cebu, ni Corazon Acob sa Sasa Davao City, ni MJ Anton o Robby Abilianisa sa Toril Davao City pinagi ni Mary Jane Natividad, ni Elisa Ruwalis, ni Tatay Peregrino Amamangpang sa Balaas Argao Cebu o ni Severina Narit. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod o ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Ugmang adlawa, Disyembre 20, adlaw nga Lunes ang ato nga mong schedule anha pagaymoon sa residensya ni Rodi ug Imelda Andrade, alas 9 sa buntag sa Caninsing San Francisco, Camote, Cebu. Disyembre 21, adlaw Martes, anha ako sa gawa sa Municipal Gym diha dapit sa may Siwol sa Ruha, Zamboanga del Norte, alas 9 sa buntag. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Ma'am Florisa Dagundong Limpag at bang sa Pilot School sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Disyembre 22, adlaw Miyerkules, anha sa residensya ni Apolonia Ehidio Rehidor, alas 8 sa buntag sa Baybay Liloy, Zamboanga del Norte, dool sa terminal Loyo sa gasoline station. Pagkalas 12 sa udto, anha sa may waiting area sa Municipal Plaza, Siayan, Zamboanga del Norte at bang sa Municipal Gym. Disyembre 25, adlong Sabado, anha sa residensya ni Nanay Restituta Siscar, alas 6 sa buntag sa Crossing Vito, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 8 sa buntag, anha sa terminal sa Sagay City. Disyembre 26, adlaw Domingo, anha sa Witting Shed sa Crossing Parabugang sa Stop Aguinaldo, Toboso, Negros Occidental, alas 7 sa buntag. Sa Disyembre 26, gihapon, adlaw Domingo, anha sa Mami ug Balbakwahan ni Dingding Bariti, ala una sa hapon at bang sa Rotary Plaza, kilid sa GSAT, sa poblasyon New Corilla, Davao del Norte. Disyembre 28, adlaw Martes, anha sa Freedom Park, alas 6 sa buntag, sa Giolngan City, Negros Oriental. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza, sa Imalalod, Negros Oriental. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa City Plaza, sa Baay City, Loyo sa PNP. Disyembre 29, adlaw Miyerkules, anha sa terminal sa Mabinay, Negros Oriental, alas 6 sa buntag. Og amo anha diha mo si Nanay Carmen Pabli Karamihan. Enero 8, adlong Sabado, anha sa residensya ni Evangeline P. Diaz, alas 9 sa buntag, sa Motorpol Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, dool sa Almendras Elementary School. Pagkalas 11, anha sa District Plaza, sa Toril, Davao City. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City. Enero 9, adlong Domingo, anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte, alas 10 sa buntag, sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Ug amo anha diha mo si Sister Victoria Santiago. Enero 10 sa Santo Tomas ug sa Lupon, Davao Oriental. Enero 11 sa Compostela ug Nabunturan, Davao de Oro. Enero 12 sa Tangub City, Pagadian City, Molabi, Mahayag, Josepina ug Don Victoriano. Enero 15 sa Toledo ug Aluginsan ug sa Enero 15 gyapon sa Tagbilaran City. Enero 16 sa Tagum City ug uban pang mga dapit. Ug alang ni atong gusto mo tabang ninimbulhatona, text lang sa kon cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. O kini akong pagwali dinhi sa radyo, madungog usab sa YouTube sa atong channel nga Prince Lark. Ug alang sa atong makaisonan nga tigpaminawan sa atong YouTube channel nga Prince Lark, pwede usab kamo nga makatabang nining bulhatuna sa diha nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mosulod sa ato ang programa. Pero sa inyong pagpaminaw sa atong mga wali kada adlaw, pwede inyong i-skip kadto mga taas kaayo nga mga advertise. Pero sa paghuman ninyong paminaw niya gusto mo nga makatabang nining bulhatuna, labi na kung doon na kay internet connection sa imong panimalay nga unlimited, pwede ka mo play sa ato ang playlist. Dayon, pwede imo na siyang pahinayan o pasagdahan na dayon nimo ang mga advertise nga mosulod. Aron nga doon na tayo madawat nga share gikan sa YouTube, aron usab nga kini nga maong pagministeryo pinagi sa YouTube, mapadayon gayon.
Og hanto na sab ugma kini si Pastor Stojim Bation, ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kay Pastor Stojim Bation. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.